So guys, andito na ako, lumabas na ako kasi mag-out na sila. Kapahabol ko lang. So, dito kami, dito. Hindi ko alam anong gagawin nila. Mas 5 PM lang. Tapos wala mo yung Saturday, Sunday tayo na? Wala. Ito nga lang, ini nga, kuhan, pabrika gani kuya? Ito nga lang, ini nga, pabrika? Elias Factory. So, barato ra kayo. Kinilo ra ang sa una, 150 ni siya ang kilo. Karon nag 165 na sila. So, diri lang ta guys, magpalit. Pwede na sad ko ninyo suguon guys. So, shout out sa warat sa mga kugihan kaayo natong mga igsoon diri sa car. Pingalan. Sa pingalan kuya, Elias. Kundi ma'am, parang Edgar Melmida. Oh, Edgar Melmida. Melmida. Oh, Melmida oh. Kumusta kinabuhi tayo? Ako nang vlog-vlog. So, siya, katakanta na siya ganina, malipayon kayo siya nga nasa sulod nga murag good like ay ditong kinabuhi. Muna'y nakanindot, no? Ha? Walang mama. So, warat mga... Mag-pay na ako, mag-pay. Gabiin na, guys. Sa gabiin na, sa ano yun, to go. Kila ako, Ha? Kila na tanan? Dai, pila ko no ihatanan dai. Ilahin ako ni Tay. Kani. Nga kana resibuan ng pula. Resibuan na tanan. Ha? Resibuan ni tanan. Dili, lahi man na yun sa itag-iya. Alay na lang resibo. Okay ra wala resibo ng usa basta kay kanan duha mo. Pwede ko resibo, di ka kagawas. Okay. Tangaduan yun ang resibo. Asa may? No worries. Asa may line na ni? Kani ako Asa may line na ni? Kana tanawan na siya ng high school ning white. White og kani. Sahon na ni? Kini. Magparesibo na. Lahi ni. Sahon na ni? Magparesibo na ako guys, magpakilo na ako. Okay, I have a long ride to go. Thank you. Thank you, thank you. Ay, hindi man di ay magpuan. Nilakaw na siya. Guys, uwi na tayo guys. So si tatay nandun, si tatay. If nakita niya si tatay, oh nandun na. Dinala na niya yung dinala na niya ang aking binili na fabric para sa cortina. So this is just 15 pesos na pamasahe from the highway and so 15 pesos lang po mga kapatid, 20 pesos sa habal-habal saka sa pedicab 20 ata yun sa pedicab pero habal-habal kasi ako nga so makakarating ka na dito and very nice place din sa Ocania Car. So matagal na akong pabalik-balik dito kasi mahilig ako talaga sa mga dresses kaya dito ako guys bibili kasi kinikilo siya, may kinikilo siya.